Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa Mindanao. Tulo ka individual nga nalambigit matud pa sa illegal nga quarrying sa Davao City, dakpan sa NBI. 4 anyos nga lalaki, patay human gipaak og latagaw nga iro sa General Santos City. Ang biktima naturukan na og 3 ka doses sa anti-rabies vaccine una mipanaw. Klase sa pipila ka eskwelahan sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental ug Davao de Oro kanselado tungod sa gipaabot nga taas nga heat index. Human ang sobra 2 ka bulan nga wala makatungha sukad nahitabo ang magnitude 7.8 nga linog, balik face-to-face classes na ang mga pampublikong eskwelahan sa General Santos City. Og subay sa Kadayawan Festival 2026 sa Davao City, kinsa kaha ang makoronahang Hiyas sa Kadayawan 2026 karong gabi.